pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakikuban, welcome na usab sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matagusa, padayon siyang nagproteksyon ug nagamuma sa matagusa nato kakinabuhi ug diha sa matagusa nato kapinoy-anan, mga buluhaton nga gibutang ug gisalig sa Dios atong kinabuhi, padayon ang Dios nagagiya. Sa ato karon nga panag-uban atong sugdan ablihan kini maong buluhaton sa pag-ampo pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, yan usab kami aron sa pasalamat kanimo. Yan asab kami o Dios aron sa pagpamati sa imong mga pulong. Sa pagkatuon sa mga butang nga gikinahanglan namong ikinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan samtang doon na pa'y panahon. Amo kang gipasalamatan diin imo kaming gilikon o gidasig sa pagpabilin diha sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. Ug imo kaming gitudluan sa pagsupay niini. Busa amahan nagpasalamat kami. Napadayon mo kaming giamuma. Aron kami makaabot sa imong mga saan. Aron kami makasulod sa dapit di imong giandam alang kanamo. Bless Ginoo matag usa sa amo karong panag-uban sa programa diin kami imuhang gitudluan. We declare blessing sa mga kaigsuonan namo ugad sa imong katawhan nga nagpaminaw sa imuhang pulong pinaagi sa FM station 101.3 ug sa tanang mga FM station nga nag-hook up nimong programa. I-bless usab ang tanan ako mga kaigsuonan nga nagapaminaw sa imong mga pulong. Bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga mo replay niini, ikaw o Dios mag-bless kanila. Imo usab nga ipaabot ngadto kanila ang imuhang pagkamatinud-anon. Himuha usab silang matinud-anon aron masinatian nila ang imong mga pulong. I-bless Ginoo bisan pa sa ako mga kaigsuonan nga nakig-uban karon ining taknaa nga mihatod usab sa ilahang matag mensahe sa kasing-kasing diha sa among pagpaminaw kanimo. Amo kang ipasalamatan nga makablas o makapanalangin ka. Ug himuha kaming matinud-anon aron sa ingon among masinatian ang imong mga saan. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin sa matagusan nato kakinabuhi. Ug panalanginan ubanan ka sa Dios sa atong panag-uban niining tama. Magahaluya ang panahon haduol na ang kadaugan atong maangkon kung kita mapadayon sa atiya. Okay, may buntag, mayong pagpaminaw no sa ato ang mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyok, province of Cebu. Ug maayo nga pakig-uban sa atong mga kigsunan nga nagsunod na sa ato ang programa sa pulong mo kinabuhi ko ug nag-share na usab sa ato nga programa sa matag usa kakaila. Og ako kamong gidasig sa share gyud sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko nining taknaa aron mabangkabati og makadungog usab ang imong mga kailag higala sa mga pulong sa atong buhi nga Dios. Halam mo
sa ato ang programa mga kaigsuonan alas 6:29 sa kabutado. Ang aturong hisgutan mga kaigsuonan kung saon aron mahimo kang aktibong kaabag o katabang sa buluhaton sa Ginoo. Mahisgutag katabang, mahisgutag moingon ta nga aktibo kanang imog yung giampingan o kanang pulong aktibo mga kaigsuonan ni uswag ka sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Mayong buntag, mayong pakiguban sa atong igsuon, Sister Naspoyan, Maiti Madagat, Sister Vivian, maayong buntag, Sinumalin Alberto Katakutan. Good morning, Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Uban sa imong pamilya, God bless you always. Uban sa imong asawa ug mga anak o mga nagtanaw live from Bayawan City, Negros Oriental. Good morning, atong igsuon nga Sinumalin Alberto Katakutan. So dalaygon ang Dios nga magapanalangin usab ni Lorna Lee Abaw. Good morning og ni Rinanti Cueva Senior, may buntag pastor, request ko ikaw ang kusog. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kaninyo diha og ang Dios magauban padayon nga magahatag og kadasi kusog kalig-on sa pagpangalagad nato sa kaniya. Iatubang ang mga kalisod, isagubang mga unos ug balot, apan ang liwas. Mayong buntag ni Joy Panhay. Good morning, Pastor watching from New Zealand. Maayong buntag sa atong igsuon nga diha sa New Zealand. Good morning. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Arlene Namoko Aligado. Good morning, Pastor, og sa tibok nimong pamilya. Dalaygon kaayo ang atong buhing Dios. Magpanalangin kanatong tanan. Thanks, Pastor, and God bless. Watching live here in Seattle, Negros Oriental. Request kong song Makalangit, Pastor Pagdaig. Magadaig ako sama kang David. Sa mga request mga kaigsuonan, dili gid usa nako matagaan og pagtagad tungod kay alas 7:30 mohunong na punta sa ato ang programa tungod kay naapog ko'y mga buluhaton nga gikinahanglan ko na kong himuon. Mubalik ang ato ang programa, pulong mo kinabuhi ko inig sugod na pagka alas 7 sa gabi. So buntag o gabi ang atong programa o sa buntag dili kayo taas. Sa kaganina mga kaigsuonan wala ko dahil kasugod tungod kay ako pang i-connect ang tanan nga mga gadget kay ang atong gadget recording studio maura mo ko'y atong gigamit sa ato ang panimbahon nga wala ko na ko ni makunik kagahapon tungod kay daghan na po kong giasikaso labi na gyud kay doon ako'y duha ka sit up nga giklasihan sa basic pastoral training o akong ipasalamatan ang Dios sa kadaog ug kalampusan sa amo ang training sa matag Domingo. Ang Dios magapadayon pagpanalangin kanato mga kaigsuonan sa atong panag-uban ug magtabang sa atong kinabuhi aron kita mouswag diha sa pagpadayon sa pag-alagad kaniya. Okay, mayong buntag atong mga kaigsuonan nga mo-replay sa ato ang programa. May buntag kaninyong tanan. Ang Dios padayon magapanalangin, ang Dios padayon magauban. Ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan, ang tanang tawo imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo
sayaw muluksota sa lumbang agisalmutan ta na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya nga magpasan sa atong mga dala. Ang ato rong isgutan mga kaigsuonan kini bitaw nga kanang aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Mahimong aktibo diha sa buluhaton sa simbahan, ingon nga kaabang ta sa mga plano sa Ginoo samtang buhi pa ta. Mo ni ato rong hisgutan sa atong nga panag-uban ug ako kamong gidasig sa pag-share gyud sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga panay magpanalangin kanato. Ang usa sa atong hisgutan mga kaigsuonan nga mga mensahe aron matagaan nato og pagtagad kining pulong pagpangalagad o aron mahimong aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Ang pulong aktibo mga kaigsuonan, kung imong tan-awon bisan asa nga trabaho, like example diha sa inyong company, diha sa inyong company kung dunay aktibo nga trabahante, usa sa mga ilhanan nga aktibo siya tungod kay mutaas ang ihang posisyon or mahimo siyang kasaligan sa ihang agalon. Ang aktibo mga igsuon nga trabahante, daghan nga mga buluhaton nga isalig sa ihang agalon. Sama sa kinabuhi ni Daniel nga diin kung imong lantawon gipauswag ang kahimtang o ang trabaho posisyon ni Daniel. Sama usab sa kinabuhi ni Josue nga ato ang makaplagan diha sa unang libro sa Biblia. Diin gikan sa pagka ulipon nahimo siyang usa ka dakong leader sa Ehipto. Gikan sa pagka ulipon magtrarapura siya, maglilimpyo lang sa unya hangtod nga gihimo siyang sinaligan sa tibuok Pinoy-anan o sa tibuok Pinoy-anan siyang agalon. Og nahimo siya nga gobernador gyud sa tibuok Ehipto. Atong makita mga kaigsuonan nga bisan asa nga trabaho diha man sa simbahan, mailhan nimo og makita nimo ang mga ebidensya nga nagpakita nga aktibo ka sa imuhang pag-alagad sa Dios. Kay muuswag ug mutubo mangyud ka diha sa buluhaton sa Ginoo. Og mutubo ug muuswag pod ang simbahan. Dili magkagamay kundili mo dako ug mulig-on tungod kay nahimo kang aktibo. So dako kaayog papel ang gitawag kaabag o katabang sa trabaho diha sa simbahan o diha sa inyohang ministry. Dako kay kag papel. Buti pasabot importante kaayo diha sa mga buluhaton sa Ginoo sa nagkalaing mga simbahan ang katabang. Unya usa sa mga atong tagaan og pagtagad nga sa ato karon nga panag-uban aron matagaan nato og katin-awan o masabtan nato og makita nato ang mga gikinahanglan nato makatunan aron mahimo tang kabag ug unsay mga gikinahanglan aron mahimo tang epektibo diha sa buluhaton sa Ginoo.
Atong tan-awon ang 7 ka mga katabang sa mga apostoles diha sa libro sa Buhat kapitulo 6. Ablihi ang inyong Biblia diha sa Buhat kapitulo 6 bersikulo 1 hangtod sa 6. Adunay 7 ka katabang. Ingon dinhi wala madugay samtang nag-anam o kadaghan ang mga tinun-an, nagkabingkil ang mga lumad nga mga Hudyo o mga Hudyo nga Grego nga pinulungan. So dunay duha ka klaseng pinulungan nga nahimong mga magtutuo sa panahon sa mga apostoles. Ang mga Hudyo nga Grego nga pinulungan miingon nga ang ilang mga biyuda wala kahatagi sa ilahang bahin sa matag adlaw nga pag-apod-apod. Busa gitigom sa 12 ka apostoles ang tanang tinun-an o giingnan dili maayo nga palabihon namo ang pag-atiman sa pag-apod-apod sa inadlawng panginahanglan kaysa pagwali sa pulong sa Dios. Busa mga igsoon, pagpili kamog 7 ka tawo nga gikan kaninyo nga kasaligan, puno sa espiritu, kaalam ug amo silang tugyana niining buluhaton, niining paagiha makagahin kami sa tibuok namong panahon sa pag-ampo og sa pagwali. Ang tibok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo og sa Espiritu Santo og si Felipe, si Procuro, si Nicanor, si Timon, si Parmenas og si Nicolas nga taga Antioquia nga nakabig ngadto sa pagkahudyo. Unya ilahang gidala sila ngadto sa mga apostoles ug ang mga apostoles nagampo ug nagpandong kanila sa ilang mga kamot. Busa mipadayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Ang mga tinun-an dito sa Jerusalem nag-anam kadaghan og daghan kaayong mga pari nga mingdawat sa pagtuo. Pati mga pari mingdawat na sa mga pulong nga gisangyaw ni Apostol Pablo. So anang panahon ng mga kaigsunan, diha sa panahon sa mga apostoles, imong makitaan nga midaghan ang mga magtutuo. Midako ang ilahang kanang ilahang panaghiusa. Daghan nga mga tao nga mingdawat sa Ginoo tungod kay ang mga apostoles nakagahinman og insaktong panahon sa pagampo og sa pagwali. Ang mga pangulo sa simbahan o ang mga magwawali nga gibutang diha sa nagalaing mga lugar nga naa diha ang mga tigumanan, makahimo sila og taas nga pagampo og taas nga pakigsulti sa Dios og pagwali mahitungod jud sa pulong sa Dios kay makagahinman sila sa pagpamalandong, pagbasa, pagampo, pakigsulti sa Dios kung naa na sila'y mga kaabag. So importante diha sa mga simbahan na agyoy aktibong mga kaabag o sa mga kaabag, mga kaisunan nga gipakita diha sa maong bersikulo, dunay mga requirements nga maoy gikinahanglan sa pagpili og mga katabang diha sa simbahan. Ang giingon diha mga kaigsunan puno sa pagtuo, unya puno sa balang espiritu ug puno sa kaalam. Kanang tulo ka mga butang nga gikinahanglan mga kaigsunan nga maoy hinungdan nga nung gipili sila, ingon nga mga kaabag sa trabaho sa mga apostoles nga mato dinhi sa gikinahanglan sa mga apostoles nga ingon dinhi nga kasaligan, puno sa espiritu, puno sa kaalam. Kanang pulong kasaligan mga kaigsunan pag abot diri sa bersikulo 6, puno sa pagtuo. Ang tao nga mahimong kasaligan, katong tao nga puno sa pagtuo. Ang taong puno sa pagtuo mga kaigsunan, katong tao nga naay panahon sa Biblia, naay panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kayang tinuod nga pagtuo gikan man sa Biblia, dili lang kay gikan sa mga nadunggan nga mga giwali diha sa social media
o sa naglaing mga lugar nga naay mga tao nga nagsangyaw. Ang tao nga puno sa pagtuo mga kaigsunan, kanunay nang nagbasa sa Biblia. Kanunay nang nagtagad sa mensahe sa Dios, dili lang sa pagpaminaw kundi sa pagbasa o pagpamalandong sa mga mensahe sa Biblia. So kung maunay nahitabo sa imong kinabuhi, mahimong usa ka sa mahimong aktibong kaabag sa buluhaton sa Ginoo. Unya ang giingon diha puno sa balang espiritu, ang taong puno sa balang espiritu nga mahimong aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo, kana bitang puno sa usa sa mga ilhanan nga puno sa balaang espiritu, wala say personal interest. Wala say tawhanon nga kinaiya nga iyang gipahari. O wala siya magtuman sa ihang tawhanon nga pagbati. Ang imong makita sa tao nga puno sa balang espiritu, makita nato ug masaksihan nato ang bunga sa balang espiritu. Nga gisulat diha sa Galacia kapitulo 5, sugod 22 hangtod sa 23. Nga ang espiritu naghatag og gugma. Nya diha pa lang sa gugma mga kaigsunan, gipisa-pisa didto sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 7. So kaming mga pastor, mga kaigsunan o mga pangulo o mga magsasangyaw nga doon na mga gidumala nga mga tao, kabalumi kung kinsa ang mga tao nga kanang aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Ang puno sa balang espiritu o ang tao nga puno sa balang espiritu, mga igsuon ko sa Ginoo, puno gyud sa gugma, naasay pailob, naasay pagpaubos. Usa sa mga pamaagi aron mas makatunan sa usa ka tawo nga nahimong magtotoo ang pagkapuno sa balang espiritu, kinahanglan mo sunod siya og training. Kinahanglan mo undergo siya mga trainings diha sa simbahan o sa naglaing mga organisasyon aron mas mabansay niya ang iyang espirituhanon nga kanang kinabuhi, espirituhanon nga pagdumala. Kay diha sa training mga kaigsunan, dito siya matudluan, dito siya magiyahan. Pero ang tao nga dili gyud papel niya ang pagkaaktibo mga kaigsunan, kana bitawng wala say pagkamapailubon o wala say pagkamapubsanon. Muna nga sa training mga kaigsunan, nagkinahanglan gyud nga ipatigbabaw ang pagkamapubsanon o pagkamapailubon aron mas makatunan ang kinatibuk-an nga bunga sa balang espiritu. Adunay siyam ka bunga sa balang espiritu nga gikan sa gugma ngadto na sa pagpugong pagkamapinuganon sa kaugalingon. Unya sa diha nga nananato na mga kaigsunan, kinahanglan maunay atong pilion sa tanang sitwasyon o panahon sa atong kinabuhi. Sa panahon nga adunay mga pagsulay, mga kalisod, kasamok, kinahanglan ato gyung paharion ang balang espiritu, dili na tutugutan nga mapukaw ang atong tawhanon nga kinaiya. Unya sa atong pagpangalagad sa Ginoo, maka-encounter gitag mga pagsulay. Diha sa mga pagsulay, diha nato mas makatunan unta ang pagkinabuhi o paggamit sa bunga sa balang espiritu. Aron sa ingon, pauswagon o palambuon sa Ginoo ang atong pagpangalagad. Unya usas mga ilhanan nga mulambog muuswag ang atong pagpangalagad, na wala ta magpabilin nga tigpaminaw lang, kundili nagpabilin ta mga kaigsunan, nagpadayon ang ato ang pag-uswag diha sa buluhaton sa Ginoo. Sama sa kinabuhi sa mga katabang sa mga apostoles nga gisgutan diha sa Buhat kapitulo 6, 1 hangtod sa 6. Diha sa kinabuhi sa mga katabang mga kaigsunan, pag-abot sa Buhat kapitulo 8, imo nang makit-an dito si Filipe nga dili na niya trabaho ang pagbahin-bahin sa panginahanglanon sa mga ilo ug byuda dito sa mga katigumanan sa mga tinunan o mga magtutuo. Kundili sa diha nga si Filipe nagpadayon nga puno sa balang espiritu, nahimo siyang usa ka magwawali. Nahimo siyang usa ka magsasangyaw pag-abot sa Buhat kapitulo 8.
atong basahon diha sa bersikulo 4, ug matud pa dinhi ang mga magtutuo nga nagkatibulaag ngadto sa nagkalaing dapit ug nagsangyaw sa mensahe. Si Filipe miadto sa usa ka syudad sa Samaria ug didto gisangyawan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Nyatong hinumduman si Filipe, nahimo ni siya nga kaabag dito sa buluhaton sa mga apostoles. Apan sa diha nga gilutos na ang mga kanabitawng mga tigumanan sa mga katawhan sa Dios, mga tigumanan sa mga magtutuo, nagkatibulaag ang tanan nga mga magtutuo o nagkadaiya nga mga lugar ang ilang naadtuan. O sa diha nga niabot sila sa naglaing mga lugar, wala nila idalo ang mga pulong sa Dios. Wala nila kalimti ang ilahang tawag sa Dios. Diha na to makita mga kaigsunan nga ang tao nga makahimo sa pagsangyaw katong tao nga puno sa balang espiritu. Unya wala gyud diha mga kaigsunan, wala gyud diha nato makita nga si Filipe nagbagulbol nga murag bag nagreklamo nganong gilutos ang ilahang pagtulunan o ang ilahang pagtuo sa Ginoo. So dunay mga rason nga gipakita diha sa maong basahon sa Buhat kapitulo 6 hangtod sa kapitulo 8. Dunay mga rason nga nung lutoson ang mga Kristohanon diha sa inyong simbahan, diha sa inyong mga tigumanan, mga igsuon, aron mas mahimo pang epektibo ang ato ang pag-alagad o pagtuo sa Ginoo. So dunay mga rason mga kaigsuonan. Wala na magpabilin nga tig-apod-apod si Filipe sa mga panginhanglanon sa byuda o sa mga ilo dito sa tigumanan sa mga magtutuo, kay kung imong lantawon gilutos sila, damor silang gilutos, damor sila nga nakabatog kaisog sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Inana unta ang ato ang pagbati, inana unta ato ang prinsipyo sa atong pagpangalagad, nga damor kang gilutos, damor kang gitagaan o pasinatiag mga pagsulay, damor ka nga makabatog kaisog sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ya kung imong tan-awon mga kaigsuonan sa unahan, ingon dinhi naghiusa ang mga tao sa pagpaminaw sa gisulti ni Filipe og dihang nabati nila siya og nakita ang mga milagro nga iyang gibuhat. Gikan sa daghang mga tao ang mga yawa ng gula, naninggit og daghan usab nga mga paralitiko og mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang mga tao ni atong maong syudad. Apan may usa ka tawo nga ginganlag Simon nga kaniadto naghimog sa lamangka. Muna nga doon na po'y diha sa pagsangyaw, doon na gyoy mo kontra, doon na gyoy mo atbang mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unya, kung imo pag yung tanawon mga kaigsuonan sa unahan, kini si Filipe, padayon siya nga nagsunod sa giya sa balang espiritu. Siya ang gigamit sa Ginoo nga pagwali, pagpasabot sa mayong balita ngadto sa usa ka tawo nga gitawag Eunuko gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Di nagsimba kini maong Eunuko gikan sa Jerusalem ug mipanaw siya balik sa ilahang lugar sa Gaza ug nagbasa siya sa basahon sa balaod nga naa sa libro sa Isayas. Ug wala siya kasabot niini ug tungod kay nagkinahanglan siya tawo nga mao'y mo pasabot sa iyang gibasa, gipadala sa Dios si Filipe nga puno sa balang espiritu, og sa dihang kisangyawan siya ni Filipe, mga kaigsuonan nagdesisyon siya nga magpabautismo. O gibautismuhan siya ni Filipe, human nga siya gibautismuhan, gidala na usab si Filipe sa balang espiritu ngadto sa laing lugar aron pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unya atong makit-an gyud mga kaigsuonan nga ni uswag gyud si Filipe diha sa iyang pag-alagad sa Dios, nahimo siyang aktibo diha sa iyang pagtuo tungod kay wala siya magpabilin sa iyang buluhaton diin siya gitawag sa Ginoo. Hinuon miuswag ang iyang buluhaton
nahimo siyang magsasangyaw. Ug gawas pag yun ni ana mga kigsuonan, si Filipi mga kigsuonan ni multiply siya. Kay ang iyang upat ka mga dalagang anak nahimo usab nga ebanghelista, nahimo usab nga mga magsasangyaw. Lisod kaayo mga kigsuonan nga Kristohanon ta or Kristohanon ka ang imong mga anak leader sa sugal, leader sa bisyo. Mas maayo nga usa sa mga ilanan nga nahimong epektibo ang imuhang pagkakristohanon, nahimo kang nagmauswagon, ang imong mga anak nahimo usab nga mga magsasangyaw. So unsaon man aron mahitabo ni sa imong kinabuhi, mga igsuon kus Ginoo, unsaon aron makabaton ka sa pagdasig sa pagsangyaw, unsaon aron na makabaton kag kaisog sa pagsangyaw mga kigsuonan. Una sa tanan, mo undergo kag training mga kaigsuonan, training mahitungod sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya usa sa mga gikinahanglan mga kaigsuonan nga imong tinguhaon nga puno gyud ka sa balang espiritu. Kay kung puno ka sa imo lamang kaugalingon mga igsuon, diha pa lang sa training di ka kalahutay. Kay kung ang imo lang kaugalingon maoy matuman, ang kaugalingon lang nimong maoy sunod mga kaigsunan, sa trailing pa lang dili na ka makapadayon. Mao na nga kinahanglan gyud sa atong kinabuhi, puno gyud kanunay ang ato ang kaugalingon sa balang espiritu. Kay maunay gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an nga mga apostolis. Nga sa dihang nadasig ang mga apostolis sa pagsangyaw, iya usang gipugngan ang mga apostolis, ang iya mga tinun-an. Sa dihang ang mga apostolis nakakita nga tinuod nga nagapanghitabo ang gipamulong ni Ginoong Hesus nga nabanhaw gid siya, nadasig ang mga apostolis. Apan gipugnan sila ni Ginoong Hesus diha sa Buhat kapitulo 1. Nga miingon si Hesus, ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulata usa ninyo ang gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Kasi dihang mo abot mo kunsad nan diha ninyo ang balang espiritu, makadawat kamo gahom diha sa espiritu o makahimo kamo saksi. Mao nay gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga ang tao nga puno sa balang espiritu makasangyaw gid siya, makasugilon gid siya kung unsa ka maayo ang Dios. Ang taong puno sa balang espiritu dili gid siya mga igsuon maulaw sa pagsangyaw, dili siya mabalaka mahadlok sa pagpaambit sa pulong sa Dios sa nagkalaing mga lugar. Bisan sa imong trabahoan, bisan sa imuhang mga kaubanan sa trabaho, imog yung isugilon og isangyaw kung kinsa ang Dios nga nagpanalangin kanimo. Kana kung puno ka sa balang espiritu. Apan kung puno ka sa imong kaugalingon o sa mga butang sa kalibutan, maulaw kang musangyaw kay nganuman mubangga man nimo ang pulong sa Dios. Mismo ikaw maigo man sa mga mensahe sa Dios. Mao na nga sa ato ang pagpuyo sa kalibutan, ingon kita nga nagtuog Dios o naghulat sa iya mga saad. Kinahanglan gyud nga sa atong pagkakristohanon, puno ta sa espirituhanon nga bahin. Usa sa mga gikinahanglan aron puno ta sa balang espiritu, maghuna-una ta kanunay sa mga butang espirituhanon. Kay dadon ta sa kinabuhi nga malinawon. Matud pa sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 8. Unya unsaon aron mapuno ta kanunay sa balang espiritu, aron mahuna-unaan kanunay nato ang mga butang espirituhanon. Kinahanglan mo sulod tag mga training. Ngunang diha sa atong mga nagkalaing mga tigumanan o sa matag simbahan, doon na ginay mga training. Pero doon ay mga simbahan nga walay mga gihimo nga mga training, wala sila mag-disciple, wala sila tungod sa ilhapod nga sitwasyon nga dili pa nila kaya. Mao hinungdan nga kung naa ka ang mga simbahana, kinahanglan mo sulod ka og mga trainings. Usa sa mga gihimo diri sa ato nga programa mga kigsunan, mao nga ning abli ang atong programa gikan pa kaniadto og trainings mahitungod sa basic pastoral trainings. Mao na nga doon na tay mga kaigsuonan nga mi-undergo og training, apan sa pipila ka mga trainings doon na po'y mga taong wapod kalahutay. Nya bliss pod kaayo ang mga tao nga milahutay kay doon naman sila'y kanang pagkasinsiro sa pag-alagad sa Ginoo.
Imong makitaan diha nga kun ang balaang espiritu magapamuhat sa atong kinabuhi, mga igsuon na akay kadasig sa pagkat-on o kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios. Importante gyud mga kaigsuonan ang balaang espiritu maoy magapamuhat sa atong kinabuhi kay maunay mo dasig, maunay mo pahinumdom sa mga buluhaton nga gikinahanglan natong makatunan. So ayaw gyud ninyo hikawi ang inyong kaugalingon kung dunay mga trainings nga paghimuon diha sa inyong simbahan o kaha sa inyong gisugdan nga mga trainings sa pagkat-on sa mga buluhaton nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi aron kini iyang isalig sa imong pag-alagad kaniya. Atong hinumduman ang matag-usan nato ka kinabuhi, dunay giandam ang Dios nga buluhaton. Og diha sa buluhaton kinahanglan mahimo kang epektibo. Buti pasabot, mahimo kang andam. Kinahanglan maandam ka. Ang taong andam mga kigsunan, kanang nakabalo ka unsay iyang buhaton. Nakabalo siya kung unsay iyang himuon o nakabalo siya kung unsay gikinahanglan niyang gamiton nga kinaiya. Ang tao mga kigsunan nga nakabalo, katong mga tao nga dunay panahon sa pagkat-on labi na gyud sa training. Sama usab ni Timoteo mga kigsunan kung imong lantawon sa sulat ni Apostol Pablo dihas ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 15 nag-ingon dinhi nga paningkamuti pag-ayo nga ang Dios mahimuot kanimo ingon nga alagad nga wala ikaulaw ang iyang trabaho ug usa ka alagad nga nagtudlo sa kamatuoran sa hustong paagi. So diha giklaro mga kigsunan nga si Timoteo nga nahimo usab nga kaabag ni Apostol Pablo, nahimo usab nga magsasangyaw. Nahimo siya nga magwawali. Unya gitinguha ni Apostol Pablo nga sa iyang pagwali mga kaigsunan, sa pagwali ni Timoteo kinahanglan nga dili siya mabalaka, dili siya mahadlok. Kinahanglan ang iyahang i-maintain sa iyahang magwawali kining pulong pagkamatarong o kanang pulong pagkamatinud-anon. Importante kay ning pulong pagkamatinud-anon. Usa sa mga training sa usa ka tawo aron mahimo siyang matinud-anon mga kaigsunan, magsugod na dihas material. Magsugod na sa material, magsugod na usab na diha sa oras. Ang tawo nga makakat-on sa pagkinabuhing matinud-anon, magsugod na diha sa iyang time para ni Lord. Time sa pagbasa, time sa paggamit sa oras nga gihatag sa Dios sa iyang kinabuhi. Kantigo siyang mubahig sa mga oras nga iyang nadawat gikan sa Dios. Kay ang tanang oras nga ato ang nadawat kini gikan sa Ginoo. Kinahanglan kaantigo tang mo-manage kumbaga. Kantigo tang mubahig. Nga kining orasaha para sa atong trabaho, kining orasaha para sa atong panimalay, sa atong kaugalingon o kining orasaha para ni sa akong pagbasa o pagtuon, pagpamalanong, pagigsulti sa Ginoo. So naagyo kay oras nga imong gigahin para sa atong Ginoo. Diin imo siyang awitan, daygon, imo siyang simbahon, mga igsuon, imo siya nga pakigsultihan diha sa pagbasa o pagkat-on sa balaang kasulatan. Kinahanglan imo na siyang ipadayon o kinahanglan na kay kadasig kalig-on sa paghimo niini. Ang usa ka tawo nga magpadayon sa pagbuhat niini, muuswag gud sa iyang pagpangalagad. Pero kung ang usa ka tawo igo na lang sige pagpaminaw, sige na lang pagpamati ang mahitabo mga kaigsunan kung wala say pagpakigsulti sa Dios, wala say kana bitang oras sa basa o pagpakigsulti sa Dios o pagpamalanong sa mensahe, ang imong makita diha dili gid siya muuswag, magpabilin siya nga manimbahay unya ang mahitabuan na usas mga bantayanan kung makaamigo o makaamiga siya, makakuyog siya tawhanon nga kinaiya. Mahimo siyang makainguntang sagbot diha sa simbahan. Mahimo siyang chismosa. Ug maunay usa ka mga bantayanan nga maoy makapabungkag diha sa simbahan. Kon ang usa ka sakop sa simbahan
nahimo siyang makainguntang nasa ibuluhaton diha sa simbahan, at the same time doon na po sa ibuluhaton sa kalibutan. Ang mahitabuan na mga kaigsunan, ang unsa may iyahang kahimtang o pagbate iyahang kinaiya diri sa kalibutan, malagmit iya ng dadon diha sa simbahan ug maka-impluwensya niya diha siya sa mga kaubanan diha sa simbahan. Mao na nga si Apostol Pablo miingon gyud nga ang buot kong ipasabot diha sa Unang Korinto kapitulo 5 bersikulo 11 nga miingon diha gyud si Apostol Pablo nga kinahanglan magbantay ta niini. Diha sa Unang Korinto 5:11 may tungod na sa immoralidad. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makiguhugoy sa usa ka tawo nga moangkon nga siya Kristohanon apan makilawason. Unya hakog nagsimba sa mga Dios kanang mga Kristohanon nga hakog diha sa buluhaton, kinahanglan dili ka makigkuyog ni ana. Kay kung makigkuyog ka ni ana, makigkauban ka na, maguba ang imuhang pagkamatinud-anon, maguba ang imong pagkaseryoso sa pagpangalagad. Ang mahitabuan na dili ka mouswag, dili ka mahimong epektibo, magpabilin ra kang manimbahay, moabot ang panahon magsige ra kag balhin-balhin. Dili ka makontento diha sa buluhaton sa Ginoo kay ang imuhang gigamit nga pagbating tawahanon, pagpangumpara kanunay. Unya moabot gani ang panahon mura ka og insakto diha sa imuhang simbahan, murag mas maayo ka kay sa imong pastor, mas murag bation nimo nga unya di pagyud ka kaayo kasabot, dili ka pugong sa imong kaugalingon tungod kay wala nimo ang balang espiritu. Wala ka makapamuhat ang balang espiritu sa imong kinabuhi tungod kay imong gipili ang paggamit sa tawhanong kinaiya. Kay sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, kita may dunay dako gyud authority sa paggamit sa ato ang kaugalingon. Ang ato ang Dios, ang balang espiritu mga kaigsuonan, tigpahinumdom siya, tigtudlo siya, pero kita mo'y nagbuot kung unsay gamiton nato nga kinaiya ba nga espirituhanon or kinaiya ba nga tawhanon. Matod pa ni Apostol Pablo, sayon kaayo ang pag-ila sa tawhanong kinaiya sa Galacia kapitulo 5:19 nga makit-an usab nato kini nga pakigilawas sa lawayong pakigilawas. Sumuna nga dili nato kabalak-an nganong dunay mga simbahan nga naaray kabit-kabit, naaray puyo-puyo tungod kay naanana sa panahon nga wala pa gani mahitabo. Sulat na diha sa Biblia mga kaigsunan nga dunay mga tawo nga moangkong Kristohanon apan makihalawason. Diba diha sa ato ang Kristohanong katiligban mga kaigsunan imo makit-an nga napay mga nagpuyo-puyo. Tungod kay daghan nga mga rason, wala magiyahi sa mga ginikanan, wala tudloi sa mga ginikanan, wala magpakabana ang ginikanan tungod kay bag-o pa sila nga mga magtotoo. Ang problema diha kung dugay na kaayo kang nagtuo apan wala ka magpakabana sa imong mga anak, imo nang responsibilidad ug tulubagon nimo na sa panahon nga ikaw moatubang sa Dios. So sa atong pagkakristohanon daghan kayong balantayanan aron makabot na to ang nahitabo og nabatunan ni Felipe nga nahimo siyang aktibo nga katabang sa buluhaton sa Ginoo. Nahimo siyang magwawali. Sa kinabuhi ni Felipe siguro moingon ko nga gilikayan niya ang mga Kristohanon nga dunay bisyo. So likayan na to ang mga Kristohanon nga dunay mga bisyo. Gawas lamang ni adtong mga Kristohanon nga bag-o pa lang naningkamot nga babag-o ato silang tabangan. Pero ni anang mga tao nga mukumpli na gani, mga Kristohanon nga musukol na sa ilahang leader, mga Kristohanon nga magbuot-buot na sa ilang leader, mga Kristohanon na nga dunay mga personal interest. Kaya tinuod nga Kristohanon nga muuswag, musabmitar na unsay tingog sa leader. Unsay tingog sa leader diha sa simbahan o bisan gani sa nagkalain nga mga trainings. Apan kung usa ka Kristohanon magbuot siya sa iyang gusto, magbuot siya sa iyang kanabitang gustong matuman, gustong mahitabo, gusto niya nga madunggan ang
maong Kristohanon dili siya magpabilin nga muuswag, magkakunhod na siya. Kay mao gyunay imong makit-an sa mga magtutuo diha sa Biblia. Maunay hinungdan nga nagpasidaan ang atong Ginoong Hesus Kristo nga kinahanglan kang magpaubos kay aron kay pataas. Kay ang magpataas ipaubos gayud sa Ginoo. So ang mga tao nga dunay mga apan ang kinabuhi, labi na gyud sa mga dunay gikuptan nga mga buluhaton, unya duna poy gikuptan nga mga tawhanon nga kinaiya, mga kaigsunan, maunay ampinganan, maunay bantayanan. Kinahanglan ilayo na to atong kaugalingon sa mga Kristohanon nga sama niini, labi na gyud sa mga Kristohanon nga naanay buluhaton sa simbahan, nagwalin og nagsangyaw na apan bati pagyapog kinaiya. Kristohanong makilawason, hakog, nagsimbag Dios-Dios, unya kusog kaayo nga mubutang-butang, kusog kaayong manumangil, mga butbuton, bakakon, maunay mga taong tigbutang-butang, unya kusog mo inom, palahubog, naapay mga barkada diha sa inumanan, unya kusog pa kaayong manikas kawatan mahitungod sa gitawag halad. Ikanapulo, matagak yun ang tao, mga kaigsunan, mubalik yun na sa kalibutan, labi na kung naa siya ani nga kining pagpangawat. Mauna nga nagpasidaan na ang atong Dios, pinaagi kang Pablo mga kaigsunan nga likay bisan gani ang pagkigsalo sa maong tao. Buti pasabot likay ang pagpakigkuyog-kuyog. Kay kung makigkuyog-kuyog ka, mahimo gyud ka nga sama niya. Nya lisod kaayo ang usa ka tawo nga naay buluhaton diha sa simbahan, naay buluhaton diha sa tigumanan nga feeling sakto. Ipakita niya sa mga tao nga siya'y sakto. Apan siyang tinaguan, doon na siya'y koneksyon sa kalibutan. Ang may tabuan na mga kaigsunan, dako kay na siyang tulubagon, inig atubang na niya sa Ginoo. Dako kay siyang tulubangon mga kaigsunan, inig atubang na niya sa hukmanan. Muna nga, diri sa ato nga programa, gipahinumduman ta. Nga kung doon na may mga magtutuo Kristohanon nga nagpabilin nga bisyoso, ilayo ang imong kaugalingon. Ilayo ang imuhang kaugalingon. Hinuon, pakikuyog ug pakigigala sa mga Kristohanon nga seryoso. Nya, kung dunay mga tigumanan nga gidumalag mga naglibin-libin lang, ayaw pagpakikunik nila. Labi na kung mga leader nga kanabitaw nga leader unya ning tugot lang sa pagdumala sa mga bulaton sa Ginoo ngadto sa mga tao nga dunay mga apan sa kinabuhi. Sama na ang naglibin-libin, nagkabit-kabit o niya ilarang gitagaan og katungdanan diha sa simbahan. Ilayo ang imong kaugalingon kay dili ka ana mo uswag. Dili ka ana mo mutubo diha sa imuhang pagpangalagad aron mahimo kang aktibo diha sa buluhaton sa Ginoo. Ug nya kung dili ka mahimong aktibong buluhaton sa Ginoo mga kaigsunan, ang may tabuan na muus-us ang imong pagkakristohanon. Magkagamay ang imuhang paglaom nga makasulod ka sa yuta nga giandam sa Dios, bag-ong yuta, bag-ong langit, nga mao ang bag-ong kalangitan. So unsaon aron muuswag ka diha sa imuhang buluhaton, ingon nga kaabag kana bitang ayo tuguti nga igo lang kang manimbahay, nga igo na lang kang moadto dito sa simbahan, nya pila na katuig ni abot na kag 20 katuig, 30 katuig, unya maurag yapon ang imuhang kahimtang nga maurapod ang imong makita sa imong mga anak. Manimbahay lang yapon. Kinahanglan mahimo kang matutudlo sa imong mga anak. Kinahanglan kantigo kang muwali sa imong mga anak. Kinahanglan kantigo kang muwali sa imong pamilya. Mao gyunay usa sa mga gikinahanglang paningkamutan. So ang mga gikinahanglan aron muuswag ka diha sa buluhaton sa Ginoo nga gikan sa mahimong kaabag hangtod nga mahimo kang magsasangyaw, kinahanglan gyud ning mga butanga nga imong i-apply. Una, kanang siguruha gyud nga makatunan nimo ang pulong pagkamatinud-anon sa gagmayng butang. Diha sa gagmayng mga buluhaton kinahanglan magmatinud-anon ka. Bansaya ang imong kaugalingon sa pagsugod diha sa gagmayng mga butang o pagmatinud-anon sa tanang panahon aron mo uswag ka.
Kay kung matinud-anon ka sa gamay, piyalan kas dagko. Ingon ang atong Ginoo diha sa Lucas kapitulo 16 nga kung matinud-anon ka sa gamay, matinud-anon usab kas dagkong mga butang. Sama ni Felipe, nagsugod siya sa simpleng buluhaton. Nagsugod siya sa pag-atiman lang sa pagkaon, pagpabahin-bahin niini. Apan gipili siya sa Dios nga mas dako nga buluhaton nahimo siyang magsasangyaw. O niya, lisod pod kaayo nga ang usa ka Kristohano nahimong magsasangyaw sa bati nga balita. Kung Kristohanon ka, mubalhin kag laing simbahan, ang imo isangyaw didto mao ang mga bati nga mga panghitabo. Bati nga mga kanang mga bati nga mga sugilanon, mga pangdaot, paglibak. Munang dunay mga wali mga kaigsunan nga usa ka Kristohanon napulaan na siyang sikig balin-balhin. Balhin sa didto iyang makit-an na agyapon ang kinaiyan ni Satanas. Balhin na po siya gagmay nga mga simbahan, naagyapon ang kinaiyan ni Satanas. Iyang makit-an iyang grabe siya ka kana bitawng CCTV mahitungod sa kinaiyan ni Satanas, mahitungod sa mga bati nga mga istorya, dali siyang makadungog, dali siyang makakita. Dili siya malinawon o dili siya malipayon sa iyang pagkakristohanon. Pag-abot sa pika simbahan, balhin na po siya mga dagko nga mga simbahan, hapit na mahurot og sulod niya ang mga simbahan. Or kumbaga hapit na hugad niya ang mga trainings. Ang nahitabo mga kaigsunan maurag yapon. Iyag yapong mamatigdan, naagapon si Satanas. Hangtod nakadungog siya nga usa kawali nga kung sensitive kas kalihukan ni Satanas, may posibilidad nga hari nimo si Satanas. Hangtod nakapamalandong siya nga siya di ay dunay problema. Munang bantayanan kaayo kung Kristohanon ka, mas dali kang makaditik, mas dali kang makadungog makakita sa bati nga istorya kaysa maayong balita. Unya usaan na kabantay usas mga bantayanan ninyo mauni. Kung dunay Kristohanon nga batasan niya kana bitawng batasan niya o mga pinulungan niya nga mangita siya og bikil, kumbaga mga pilosopo nga mga pinulungan kanunay niyang gigamit nga mugawas kanunay siyang baba. Usa na nga klase nga Kristohanon nga kinahanglan nimong likayan. Para dili ka kana bitaw nga para dili ka mahimo nga matakdan sa tawhanon nga kinaiya or tawhanon nga kanang kahimtang. So ikaduha mga kaigsunan, aron mas muuswag ka diha sa imuhang pagpangalagad sa Ginoo nga sama ka ni Felipe mga kaigsunan, kinahanglan ipadayon nimo ang pagmanso sa imong kaugalingon. Ipadayon nimo ang pagdisiplina sa imong kaugalingon. Usa sa mga buluhaton nga nagpakita nga imong gidisiplina ang imong kaugalingon, naa kay regular nga time sa pagampo. Naa kay oras nga imuhang gidumdum aron makig-istorya ka sa Dios. Nya sunod, naa kay time sa pagtuon sa Biblia ug doon na kay mga tao nga diin imuhang gikuyog diha sa imong pagpangalagad sa Dios. Nga maoy nagtudlo nimo, imong giunungan, kumbaga imuhang gibansay ang imong kaugalingon, gimanso nimo sa pag-abag. Gimanso nimo ang imong kaugalingon sa pagtabang. Dunay mga magwawali nga imuhang gitabangan. Dunay mga magsasangyaw nga diin imuhang gibansay ang imong kaugalingon sa pagtabang. Nganong kinahanglan imong bansayon ang imong kaugalingon sa pagtabang? Hinumdumi ang gipakita sa Biblia nga kung padayon ka nga mutabang, padayon usab kang tabangan. Tanawa ragod ang gisulat ni Haring Solomon diha sa Panultihon kapitulo 11 24-25 nga imong makit-an diha nga pagkatinabangon aron tabangan ka usab sa 25 mga kaigsuonan sa Panultihon akong basahon
Kay nindot kay ni siya nga pagkasulti dinhi. Sa 11:25 nag-ingon dinhi nga pag manggihatagon og magmauswagon ka, tabangi ang uban og tabangan ka usab. So diha nimo bansayon mga kigsunan nga sa imuhang pagpadayon sa gitawag pagmanso sa imong kaugalingon, sa pagpadayon og pagbansay diha sa espirituhanon nga mga kalihukan, ginahanglan nga imuhang disiplinahon, mansuhon, bansayon na imong kaugalingon diha sa pagampo, pagbasa, diha sa pulong sa Dios, o sa pag-abag sa buluhaton. Bansaya gyud ang imong kaugalingon ni ini. Kay kung sa imuhang pagbansay ni ana mga kigsunan mo ani gyud ka. Kay unsay imong gibuhat karon imo gyud ang anihon sa unahan sa panahon nga ikaw mosangyaw na sa pulong sa Dios. Mao na nga ayaw gyud ni kalimti. Kay sa ako nang kinabuhi mga kaigsunan, ako gyud nang nasinatian sa ako ang kinabuhi sa akong pagpangalagad sa Ginoo sa mga panahon nga nanglabay sa akong pag-alagad. Nga kaniadto mga kaigsunan dunay mga panahon o tuig nga wala ko'y pagpakabana sa mga magwawali. Wala ko'y pagpakabana sa mga buluhaton sa simbahan. Ang nahitabo mga kaigsunan, ako ra pong naani. Pero sa diha nga gidasig ko sa Ginoo sa pag-abag sa buluhaton, ilabi na gyud sa mga panginanglanon sa mga nag-atiman sa simbahan. Mga kaigsunan, wala ko pasagdahi usab sa Ginoo. Kung unsay akong gibuhat kanito, ako usang nasinatian sa niabot sa mga panahon nga niabot sa akong ginabuhi nga diin ako nang naagian. Mao na nga sa ako ang pagdumalag simbahan, ako pong nakita mismo sa mga nagdumala og mga simbahan, kinsa ganitong matinud-anon gipauswag gid sa Ginoo. Kinsa tong matinud-anon sa gagmayng mga butang, mga kaigsunan, gipauswag pod sa Ginoo ngadto na sa mga dagkong mga butang. So importante sa atong kinabuhi mga kaigsunan, bansayon nato ang atong kaugalingon. Mausab ang gitambag ni Apostol Pablo diha sa iyahang kaabag nga si Timoteo nga atong mabasa diha sa kapitulo 4, unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7 ug 8 nag-ingon. Apan likay ang mga himong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunoa bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. Bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Dios nun. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espiritong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatog kinabuhi karon og sa malabot. Importante gyud mga kaigsunan imuhang i-training ug mansuhon ang imong kaugalingon sa mga butang nga gikinahanglan nimong katunan, especially sa pag-abag, pagtabang. Kaysa ako nang gikaingon, kung imo nang gibuhat karon, buhatan ka usab. Kung imong gibansay ang imong kaugalingon sa mga buluhaton sa pag-abag, sa pagkamatinud-anon sa gagmayng mga butang, mga kaigsunan ko sa Ginoo, imo kining maani sa panahon nga ikaw padayon nga mag-alagad sa Dios. Unya ikaduha mga kaigsunan, kinahanglan muuswag ka diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan maglakaw ka diha sa Espiritu Santo. Maglakaw ka nga kuyog kanunay ang balang espiritu. Paglakaw sumala sa gustos Ginoo. Ingon si Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:16, paharian ninyo ang balang espiritu ug ayaw tumanin ninyo ang lawas nun nga tinguha. Kung doon na kay mga tawanon nga tinguha, kinahanglan imo nang ipuspon, kinahanglan imo nang biyaan, kinahanglan imo nang isalikway, kinahanglan imo nang taligdan. Og ang imong gamiton ang espirituhanon nga pamaagi. Mao na nga padak-i ang imong oras sa pagbasa ug pagkat-on sa Biblia. Unya mansuha ang imong kaugalingon diha sa pagtabang sa mga bulaton, diin ka gitudluan o diin ka gisangyawan. Kay kun unsay imong gibuhat karon, imo usab nga anihon sa malabot. Bansaya ang imong kaugalingon sa pagkat-on sa pagwali. Munang mo undergo kag mga trainings, like example sa mga discipleship training o sa basic pastoral, kinahanglan mo undergo kag training. Unya ayaw tan-awa kinsa ka, unsay imong posisyon, unsa ang imong kahimtang, ubos ba ka, taas ba ka,
naba kay mga rangko, ayaw na tanawa. Kay dili na mo'y makatabang nimo aron maghari ang malang espiritu. Tanawa nga dunay tawag ang Dios sa imong ginabuhi. Ug sugdi sa imong pagkamapabsanon, pagkamapailubon. Ug isipa nga wa kay mahimo kung wala siya. Tabangan ka ug mauswag ka sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo kanako kanatong tanan sa ato ang sa ato ang pagpangalagad sa atong buhing nga Dios. Pauswagon ka, sumala sa iyang mga saad nga kung magpabilintang mapaabsanon, magpailubon kita kanunay at imanon. Magampo ta mga kaigsunan sa ato ang programa ug sa mga pulong atong nadugan na sabtan sa atong pakiguban. Ako nagtuo nga imo ning i-share ngadto sa uban ug ako nagtuo nga imo ning buhaton samtang do na pay panahon. Aron sa imong pagpangalagad sa Ginoo, muuswag ka ug dili ka magpabilin diha sa kalibutan. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa mga pulong nga imuhang ipaabot karon sa mong kinabuhi. Imo kaming gidasig ug imo kaming gihatagag mga idea kung unsaon namo pagdumala nga mong kinabuhi aron kami mahimong epektibo diha sa imong buluhaton. Salamat Ginoo nga imo kaming gipahinumduman sa gagmay mga butang nga mahimo kaming kasaligad kapialan ini aron kami mahimo nga kapialan sa mga dagkong buluhaton imong giandam alang kanamo. Salamat Ginoo nga imo usab kaming gipahinumduman nga magpabiling magmatinud-anon og imo ha kaming gipahinumduman kung unsaon namo pag-amo magpagbansay among kaugalingon. Unsaon namo pagmansog asa dapita kami dapat magkat-on sa among pag-alagad kanimo. Aron kami mahimong matinud-anon sa mga butang nga giginahanglan namong katunan sa among pag-alagad kanimo. Amahan, salamat nga imo kami tagaag kalipay sa pagbuhat niini. Tagaan mo kami kalinaw, tagaan kami nimo kadasig sa paghimo niini. Kay sa imong mga saad kami o Dios dili kay mapakyas. Usamahan among isalig itugyan diha kanimo nga ako mga igsunan nga silang pagpamati doon na sila'y nakatunan og ila kayod kaning himuon samtang doon na pa'y panahon. Ako silang itugyan diha kanimo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o pag-amuma kanamo sa mga pulong nga amo karong nadunggan na sabtan kami kami kayod imong panalanginan. Salamat Amahan, among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, among itugyan nimo diha kanimo ang among kinabuhi. Ug alang lamang kanimo ang among kinabuhi bisan ang mga pagpasalamat, mga pagdaig, pagpasidungog alang lamang kanimo. Kay alang lamang kanimo Amahan ang himaya kadungganan sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato kini igsoon Pastor Gideon manamilit na uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ug alang sa mga listener sa ato ang FM station 11.3 ko sang ipahibalo nga karon nga abutaga hangtod gabi usa nga to ang FM station tungod kay ang akong asawa ako doon na pay biyahe doon ay lakaw o na mobalik lang o nang ato ang FM station kuman sa among lakaw maabot na mo diri sa ato ang dapit. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kaninyo ug ako nagtuo nga sa imuhang kinabuhi mo uswag ka. Kinabuhing Kristohanon importante miuswag ka og nagpadayon ka diha sa mga bulaton nga imong nasabtan og nakatunan sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo og may buntag maayong buntag sa tanan. Salamat sa kinabuhi ihatag mo. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
isa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubya na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.